Bilis na. Bawal kita mo. Hindi ako marunong. Sayo tayo, dalawa tayo sayo. Go. Pero ano nga kasi ako, hindi ako marunong. Ano dapat? Ganyan. Hindi ako marunong. Oh, come on. Ganyan. Danna. Boom. Bilis na. Oh, come on. Gani. Yeah. Yeah. Ang paubos. Duh. Yeah. Oh, come on. Boom. Come on. Oh, come on. Come on. Oh, come on. Yeah. Dili man day kakabalog paubos. Duh. Yeah. Come on. Ano? Siya, siya. Duh. Wala na. Yeah. Bagag na. Sorry, it's DJ.